Hi guys, good morning. So yun guys, mamahaw ta. Atong sudan kay isda na tilapia. Atong sudan karon guys. Mahal ta. Mamahaw ta, mamahaw. Making tilapia guys. Making tilapia. Gamit yung tilapia ko na guys. Amay nagsuroy pa sa'yo guys. Ayun, ito na kayo. Saan na po. Mahaw taw nagmarang. Pamahaw. Lagi mo sigataan. Ayaw, kata eh. Bakit gawin ka pa? Nani kayo ang kuan, mga pobre. Kay una daan ang pahirap is ulahi ang mamahal. Di man, uli ang pangwa sa mga botelya. Kaya pinamahaw. Lamit ang kamay. Pagugas ko ng kamay ha. Ilay na kainit ano ito? Banda sa bukog niya, dagko kay bukog ko. Ano na? Initan ako guys. Anawa guys. Asa ba mas kailayan? Tapos wait lang. Puyo dahil, puyo. Tam sa ilalim. Sini sa judo. Ako sa kanto. Tapos ada. Ciao. Kinsa na yun. Sabi ko kay bukog. Dagko ang panghilan. Pagulat ka ron toy. Laga lagi masod ang toy. Tingin ka lang pe. Delikado ko ani. Tagpo kay bukog. Lala ka na. Delikado pero daghan na kay ikaw na. Tabangon na siya ng isda guys. Daghan sa pag-asin ni Papay. Tilapia. At tayo. Bawa tayo. Ako ka na ang namit ka na rin guys kaya ano, inununan daw siya. Hindi siya nagluya. Niya gataan po. Alam. Ang bugataan. Nakawa. Ginalamit na eh. Taan ka niya kasi na nagluya. Sorry. Ayan na. Pagwat uy. Sabi ka sa may pati. Asa na Ang gata sa kaya? ilo kay
Ikaw lang na ko. Sana ko sila dua. Location ba? Ang mal. Libre ito eh. Nabala-bala dito. Location. Ano bahaw na lang karon ni Lola na. Yes, sabi tayo na. Nay, apit ang Lola. Pag-ambak-ambak pa ko na. Mag-ambak-ambak man ka. Pero taas. Hagoy. Lola. Ano na nila? Wow! Hali! Mama! Mahaw! Diba? Na! Kato dito sa kawayan dos na ikonto, pintal, Ang... ni pintal, Oh, ni Pintablo? tum, Oh. muna. Oh, kali na pintal din eh. Tara ka wala na. Pintalan mo, ihap ni mo. Yap na sana. Number mo gud, pintal na number uban. Uban ipakos. Sa... Umanaman, wala may pagkatapikas. Dini, wala na. Ni Pintal, wala. Wala. Pintal ka daw, isang soda lang, hindi na. Pintal ka na, hindi ba soda lang na? Bago pa nga pintal. Kay na kayo, nakakuha na gini nga buwag na gani. Okay. Kami na na nagpintal. Amo na pintal, ali basi sa patag idin. Dili man nasulod sa iya. Dili na nasulod sa ila. Sulod sila. Dili na nasulod. Kana na yung dako kayo kariuno ni nada kay layo kasi nuda. President. Ano ba pala? Kapon lang kayo? Tapoy, samok. Kamok. Wala man sa Ako ato to, ako mo tanaw ditong raplin lagi. wala man sa nila katinga, napakating sila Ako diya. tutudlo. Tutudlo na ako mo to ah. Tutudlo na ako. Kaya lapti. Wala nila kilaptingan ng tao kayo. Wala lagi lapti kay nakabalo sila dili ilah. Ayo. May bagong tanong nila na mga bago pa mga Ingon sa kaniya na. Ha? Ingon sa ibuboy kaniya na. Kung iya patumba, barangay mo kabot na alan. Ingon sa kaniya. Hindi na siya. Bigna na ibuboy niya. Siya kuan Ijim. na Sana mag-abot na alan sa barangay kung patumba na niya. ginan ni si Buboy ginan. Oo. Ni Jim. Oo. Ingon na akong tubaw sa na Ijim na. Abot sa barangay. Ingon sa bilde. Sabi pa ako. Ina lang may na din lang ilaptan. Ayun laptan. Araw sa mo. Morning guys, mga pita guys. Na itong toasted. Kika ni Ma'am Christina. Duha ni kaputos niya, gatag na ko nila ni Mother dito ang isa. Man. So mga pita karon guys. Kamera din hinialan kay agbigil man tami kagabi agud si Mimi wala na mo giuban niya kay kuan man na basig unya na lang siguro or kuan kay dugay pamsad na ilubong iyang papa ni Nestor siguro basig ugma na lang may magbigil sa gabi sa bakaha yan naman natumba na nila dito di ay gikating namong palkata dani guys at tubangan pero wala pa nahurot ang sa likod ambot lang sa likod nakating na basad so mga pita niyo tanan guys sayo sa kabuntagon og happy new year to all happy new year sa tanan kapitan ninyo kapi ato ni idugno sa kapi ang atong toasted kay aron mahumok haming itagaan ka baya ka pero kanya kaom bait din ka ha Ay, mo ko siya. or ikaw lang galing kay gahe kapi guys mga bag na guys nga mga bulingon so limpyo na na dihara na to gibutang kay ulan
ang mga habol dito na ko gihalay layo kay among gihalayan sa habol guys pero dili na nabuklason kay susuting ulan. Mali ka. Makauli naman. Nay, ang di siya, Anje. Wala ito naglaan. Nay, hindi. Ito na yung kay laubin. Ikan laubin na. Nagkabuang siya ng pangita sa iyong itoy. Nga naman, naman na paingon di ay. Pagbalik na, uwi ka dito. Nasibatan ko ng laubin. Dito sa buwak, magliko na yun. Ako ito yun. Diretso lang ko. Pag mo niniwala siya diha, ang balikan. Wala na diha. Hindi. Kana guys, sumana na sila kaligo. Humana na sila snack. Nagpo na sila guys. Nag-ulan. Tugbong mi karon guys, nag-ulan na. Gikating na dani guys, pero wala pa na human og kating nila. Kani pa dani ang gikating. Dali na eh. Kani pa dani nga punuan. Dito, humana dito pangkating tanan hawan to dito guys. Oh. Humana kating ang palkata dito guys. Bye. Ay, Happy New Year sa tanan guys. Kaulan nun guys. Kaulan-ulan nun. Ay dito dahil humana de cutting dito kanina lang dahil mo wala pa na cutting okay maglisod sila kay naamay ikuan naay manggustin nya maglisod sila dani kay dito pud paingon nay kurente nang duha ka punuan man nila na cutting yan ang punuan guys so pa na cutting na na pipilitan lagi niya mong meter. Parang guys, ito nang ipakuha niya alam guys. Kaya marag na siya. Marag na. Kauntag marang guys.